guys, kamusta mo tanan din na? And I hope okay ra mo. By the way, sa mga wala pa kailan ako, my name is Mir Dodong and I do mga double meaning Bisaya interviews as well as mga vlogs and mga reaction videos o ba mga videos basta kaya ito buhat sa camera ato nang syempre buhaton. And for today's videos guys, no, magsani sa mga dugay na kay nako nga plano gig buhaton. Ano ta, mag-challenge videos. And kani nga challenge guys, no, kauban ako ang member sa team. Ang mechanics ani nga challenge is magbato-bato pick ni and then ang makadaog save. Tama? Safety. Pero ang mapildi maoy mo face sa sanction. Sanction ba or consequences? Ang mo face sa sanction. Pag mapildi siya, mabunot siya aning ato ang gina-prepare na mga sitaw gani. Pampaswerte na to. Pampaswerte and then kung sa'yo mabunitan, umiinom siya aning items or drinks. Drinks nga nasa tuwang katubangan. Ito ni Padugayon. Ito na namo ang pinakaunang round. So round 1. Bato, pick. Okay, pildi. Ay, daog ko. Okay, daog ka. O, silang duha na sa dayon. Okay, game. Bato, pick. Okay. Hangad. Suka. Dapat. Okay, game. Oh, asa? Kaning pinakauna na level. Wala tubig. Asa mo lang tubig? Wala ko na siya na po na game. No. Ready, 3, 2, 1, go. Oh, shot. Hawak. Grabe kayo mas kami. Bubog niyo do. Ang goy. So, proceed na sa tong round 2. Round 2. Bato, pick. Okay. Kasi bilde. Okay. No. Okay. Bato, pick. Okay, we have our loser. Sakto lang yun. Save na. Pati lang eh. Dahil hindi kasuka na oh. Hindi kinasukan ba? Hindi. Palain namin. Ano na? Challenge good. Pala hubo. Lagi. Okay. Round 3. Bato, pick. Okay, down ko. Bato, pick. Ay, nay, kokot. Good. Agoy, kalami sa ko. Suka, kasan? Kaya naman good sila. Oh, suka. Ay, pildi. Sukang puti. Ikaw magpipildi. Go. Ang tagaw, lagi mo ni hubog rin. Hubog din yun. Guard. Round 4. Bato, pick. Pildi. No. Ay, nangabili. Pwedeng kamot diya. Bato, pick. Hindi, naku, girl. Uy, kalikuot. Isa ko ang kalikuot. Pwede mo suka mo. Ay, sakit lang sa tiyan nila. Oy! Wala na mo haba. Dili na ko ay ba? Ano yung challenge sa mga hindi ko ba? Naubog. Suka ba? Hindi mo suka ni Wei. Uy! Basta ba ito? Hindi lagi makaya pa yung dami sa masukan ako. Dili na ko guys. Uy, dapat sali. Uy, Masuka lagi ba eh? mga loser. Ikaw, be. Ikaw, be. Okay, round 5. Bato, pick. Gunting. Bato, pick. Pildi ka. Gisip po na siya. Suka na sa niya. Ano suka? Sa manibrit na.
Sali? Paningkamot lagi ba para makadaog mo? Share. Share. Para asam ni ko siya. Para sa Mansari. Ay, Mansari. Oh, Mansari. Ah, sa Mansari. Mansari man tayo dapat mag-celebrate. Celebrate. Go. Naubog. Ito ako tayo kinatao. Round 6! Ready? Bato, pick. Okay, save ko. Gunting. Salamat. Kamu dua. Bato, pick. Tora! Ay, first time. Wala ako na wala na ano ba yun? Wala ako na. Lagi ka babalaghan na ni Bitay. Conspiracy. 30. Kailangan ginawa sa kalwagan nito. No, man good. Uy, ginoo ko, murag. Suka. Bossing. Unya na. Nagita nagmangga. Okay, ready. 2, 3. Anad. Round 7. Bato, pick. Pick. Tora, pildi ra gid siya. Kasi ang tagin ko niya. Okay, bato, pick. Oh. Gay. Gunting ha, gunting. Murag tuyo, suka na kabutangan ni Dito. Yeah. Wala, bara sa ulo. Kamulo ka, gusto na. Dimpo na. Sunod. Tuyog suka naman. Shot. Anad, bitak ang shot. Go! Wala ubog ba ya? Lami na shot sa tuyo. Round 7-8. Round 8. Dili mo tanda ko pag dili mapildi si Mayor. Round 8. Round 8. Wala pagid ko sa kapit. Wala pagid ko. Dili mo tanda pag dili mapildi si Mayor. Okay, bato, pick. Bato, pick. Papel. Gila. Siya. Naging sisikreto, gid ba? Uy, tubig. Tubig. Tulong ka baso tubig? Tulong ka baso tubig. Round 9. Round 9. Bato, pick. Okay. Damay ba? Di mayo. Ano di ko ba ka ng power di ko? Hindi pildi. Bato, pick. Namugas na yung hubog doon iba. Okay, and we have our loser. Lain sa piyan, di ba? Ay, suka wa. Okay. Ang sagol, ba? Suka wa. Game. Toyo. Undang. Oh. Wala, yun siya, bay. And last round. Bato, pick. Bato, pick. Saya, pilih ko. Bato, pick. Gaba. Da. Bunot. Ay, kok. Ay, ba? Pagdali din. Tubig. Ketchup. Budan, sarap butang tubig. Aron na ang luid ko. Pilit ng budno. What are you doing, step bro? Isang nilaw eh. Ay, butang tubig ko buong. Huwag ikaw virgin. Butang tubig. Wow, puno, yun. Anak, jada. Shucks. Uy, mura malisuog ka ng... Shake dapat. Nasa kamot, kay wala ba tayo stealer? Okay, wala yurot. Okay, win. Okay. Yurot na mo Mayor. Wala, hindi ba tayo tubig? Yurot na mo ba? Kapila. Wala, probin dia. Nagawas na skill sa ito. Wala Probin ba? si Pildian ni ganyan mo. Wait, sir. Mas ba tayo tubig? Kaya murag mo sangit-sangit siya ba? Di? Namin siya doon. Wala lagi ko. Wait, yung mag-snack, mag-guna unya. Bita namin talaga. Okay,
outro na ta. Mas good ang ketchup kay basta ni tubig. Wala mo siguro kung ano yan. Naamog ko din na. Hindi ko pa baka ako na kayo. Again guys, thank you kayo sa inyong pagrantuan na video mga challenge. Naalagi cook lagi. Ketchup na ituyo. Nalagi cook din. Actually ang purpose kita ning cook gid pang ano gini pang snack talaga din nato. Snack yung sagol. Uy sagol. Snack lang. Ay mo na sagol. Thank you sa inyong pagtanaw na video. Again, my name is Mayor Dodong together with Team Padato. See you sa among next video. Bye!